may TV, Sibumi. Dako ang pasalamat sa Banay nga Corilya sa pagmando sa Department of Labor and Employment Region 7 nga temporaryo nga ipahunong ang operation sa Universal Robena Corporation. Mao kini ang kompanya nga gitrabahuan ni Stephen Corilya. Ang empleyado nga gilamoy ug namatay samtang nga nanglimpyo sa pulverizing machine. Nasayran nga migawas og temporaryo stoppage order ang Tri-City Office ngadto sa URC sa kalapasan sa Occupational and Safety Protocol sa kompanya. Matod sa hepe sa Dole Tri-City Office nga si Marites Mercado, nga human nga nakadawat sila og impormasyon sa kamatayon ni Corilya, tali dayon sila nga mipigayon og investigasyon, ilang gisusi kung doon na ba'y pagkuwang ang habig sa kompanya. So, natanaw sa ato ang mga labor inspectors nga na violations no, on occupational safety and health standards. So, mauto nga since nga naay namatay, no, and nahibaw-an dito na there was a defective interlocking device, no, nga niandar to ang katong sugar pulverizer machine. So ang ato ang itong head of office, no, issued a work stoppage order, no, to that company, PRC, no, ang kato ilang sugar pulverized machine operations nga stop to prevent that another accident that will happen. Gipagawa sa Dole ang stoppage order natong Lunes og dali mipigayon og hearing tali sa URC sa misunod nga adlaw. Ipamulta og usa ka gatos ka libo ang URC og gipaeksplikar sa ilang kakuwang. Samtang ang Universal Robena Corporation pipasalig og kooperasyon sa investigasyon nga gipaygayon sa Dole og sa mga otoridad. Temporaryo nga gi-shutdown na sab ang makina nga nalambigit sa maong hitabo. Samtang mipadangat na sab ang URC og tabang sa pamilya ni Corilya. Sukway sa pamayag sa maong kompanya, kitataw sa inahan ni Stephen nga si Marley nga hangtod karon wala pa nakig-alayon ang URC kanila. Dugang pa sa inahan sa biktima nga nanghinaot sila nga tubangon og tabangan ang tulo ka anak ni Stephen nga makatiwas sa pagskwela. Gapanawagan ko sa Universal Robena Corporation nga kung pwede pa lang tagaan ginamo justice ang kamatayon sa akong anak. Ay di lalim, namatay ang mong anak ka. Pinagang pagkapamatay niya brutal. Nahulog sa makina niya. Ang nahibawan na mo sa investigasyon na ay nag-on. Tapos kag ang mga tao nga naa dito sa pagkahitabo kaya naaman yun man ni kuha na mo diri pagkahitabo may naaman yun ni sulti na mo diri. Giyon sa ito paghatag sa trapo sa akong anak nituyok lang siya kuno sa luyo. Nya kalit lang nga ni kuan ang makina ni on. Motong hinungdan pagkamatay sa akong anak. Kakita pa lang mo ma'am. Diri kita wala gyud. Murag gamay na nabilin sa lawas sa akong anak. Perting sakit gid mo na among dili madawat ma'am ng justice gid ang gusto gid namo. Lisod kayo ma'am karon kami gasuway nga nakulangan mi. Ibutan ng among anak. Dako gihapon ang pagduda sa pamilyang Corilya nga dunay foul play sa nahitabong insidente ug kusganon nga nanawagan og hustisya. Samtang gisugdan na sa National Bureau of Investigation Mandawi City District Office ang investigasyon sa kamatayon ni Corilya. Kinihuman nga formal na nga minagup ang pamilya sa NBI kagahapon sa hapon. Matod ni NBI Mandawi City District Supervising Agent Arnel Pura nga gikuhaan na og affidavit ang asawa ni Corilya karong adlaw. We will be coordinating with the management of the company para matagaan ta og access na maka-access sa maka-access ta sa crime scene, ma-check nato kung saan kuan dito ang nature sa trabaho sa biktima o what particular equipment na naka-disgrasya niya o kung sa mga safety precautions na presently installed during the time na namatay ang biktima. Mga anak. Then perhaps we will be securing the statement of his co-workers who happens to be in attendance during the incident. Kini si Shariza Miuy alang sa May TV Cebu.